Undangan naman. Unsay nga nani durya ay unsay nga nani? Durya na. Asa man tungkuan? Ay nay, unsay nga nantong isa? Marang. Lahi tong marang no. Pinagdaoy kin mga lata na. Lata. Sus, wa mawanan manguha. Oy, kisay mo palat. 80 kilo. 80 kilo. Among balik dali ka. Agkan tagpilag kilo ani. Di ara guys, atong tilawan ang ilang dani kuya ug mer nagaling sa Davao, ibang rambutan ug lansones. Unya ato na silang tilawan guys. Kani siya Davao kay tunos lang Davao guys kay nag-reunion ang mga Balyon family. So, naabot naman sila gikan dito mo nila ang dala rambutan ug lansones o katong naay kanang kategoryan. Lansones guys ug rambutan. This is all the way from Davao. So, thank you Kuya ug Marna sa inyong pasalubong nga rambutan ug lansones. Okay. Kini siya guys, di kini siya Davao. Kaya dito man sila Davao. Nag-attend sila reunion. Diyan, nagdaman sila lansones pag-uli. So, naman siya among pasalubong. So, mga on sa guys. Lansones from Davao. Okay? Uy! Emang stand good gitu. Kaya ba? Sangit itu sih sama. Ano siya rambutan nga mahal ka. Kuya guys, kinatapisan jud as in. Ako pa dito. Ito pa. Tampis lagi guys. As in. Ma! Ano ikaw na rin? Bayok! Tamis kasi guys, ayan ko sa rambutan. Pwede ko. Pero yung guys, puro tamis as in tamis ka adjust. Yun ay chance sigang matanong kawa na palit. So, din na po sa lansones. Inadamot na. Yung nani undaw pagkaon ng rambutan guys. Ano guys? What? Kasi ayaw na sa araw na tulog. Sa ngalan ng Tima Tulin, sa pamumuno ng aking anak, si Vice Mayor Aida Pietro Rojas. At ang buong kamayanan ay magpuwag sa matanggap dito sa progresibo, pamayanan at magdaan na bayan. Tunay na makasaysayan ang pagkakasibon na ito pagkasihan ang programa ng Certificate of Completion with release of mortgage ng ating mga opisyali sa ilalim ng Department of